Okay. Kana nami diri ron sa lugar nga mga tanom og balanghoy. Ngano ni gitawag og balanghoy kani siya? Ngano ning balanghoy kay Bulong tagdamang baya. Dama. Kung ano ni siya gitawag og balanghoy, parehas katong nawala na to. Asa na to? Balanghoy! Mama ka nawala na mo to. Pampasignal ba? Mangita mo damang ato mo dire kung kabalo mo asa ni. O na ni, medyo nawala na mi sa kalibutan. Asa na tayong paingon na ni. Oo. Nakakita sila dinosaur nga dako ang tingog. Oh. Oh. Tara, mo na mga legendary. Mga legendary. Oh. Ko, bakit abot as kuan Malacañang Palas. Ayaw ana.